Usa ka makamatay nga virus ang rabies nga maangkon pinaagi sa paak o kamras sa hayop sama sa iro ug iring nga dunay rabies, asa kadaghanan sa mga namatay tungod sa paak sa iro nga rabies carrier. Ang virus nga rabies makaapekto sa central nervous system. Kung ang usa ka tawo nga dili makadawat og medical care, human makagatan kun makamrasan sa hayop nga dunay rabies, mamahimo kini nga hinungdan sa sakit sa utok nga moresulta usab sa kamatayon. Apan mamahimo kini nga mapugngan pinaagi sa pagbakuna kontra rabies sa mga binuhing hayop, pagpalayo sa wildlife og paghatag og medical care sa wala pay ginapakita nga sintomas. Maong mas gipakusgan pa sa probinsya sa South Cotabato ang pagpakatag og impormasyon may kalabutan niini. Atong nga rabies team subo, kumbaga simultaneous ang ginahimong vaccination, of course upod nato ang mga LGU. Ang mga munisipyo subo nga may vaccination schedule amo ang Banga, Lake Cebu, and then Tupi, Tambakan, sa Surana. And then sa atong nga culminate sa March 31 mahimoon nga massive castration sa dogs and cats sa may pulo-pulo pugas. Sa datos nga ilahang gipagawas na kabakuna matod pa sila miaging tuig og 65,000 kabinuhing iro og iring, samtang 47,000 usab sa tuig 2020. Sa 28 ka head sample nga gisubmit miaging tuig, 22 niini ang nagpositibo, samtang sa tuig 2020 sa 18 ka head samples nga gisubmit, 15 niini ang nagpositibo. Target matod pa karon nga tuig nga makabakuna og dul-an 100,000 ka iro og iring. Siguro tungod sa epekto sa pandemya to 2020 na ang nag-lockdown ng kada mga munisipyo barangay. Tungod nga nagpapangaton na rabies vaccination there now, around 47,000. Na dati nag-abot lang sa mga 60 plus. Pero last year, 2021, kaya medyo nag-abot-abot na kita nga nag-open na or ang mga restriction. Hindi na ako naka-stricto, naka-penetrate ako sa kanang barangay. So, nakalapit na sa sobra 65,000 heads sa aso pa sa mga kulang. Sigun pa ni John Arlo Codilla, Rabies Program Coordinator sa South Cotabato, nga miaging tuig 2017 na rank 1 ang South Cotabato sa tibuok nasod sa daghang kaso sa namatay tungod sa rabies. Sa tuig 2017, nakatala ang probinsya og 18 ka namatay tungod sa rabies. Miubos kini sa 50% sa tuig 2018, nga anaa lang sa 9 ang natala. Miubos na pud kini sa 20% sa tuig 2019 nga anaa lang sa 8 ang natala, samtang 25% usab ang giubos sa tuig 2020 nga dunay 6 ka namatay ang natala, apan mitaas kini sa tuig 2021 og 20% asa nakatala kini og 7 ka kaso. Ang pinaka importante no sa side sa human prevention is dapat 100% sa nakabalik natin nga mga kauturan sa probinsya sa South Cotabato sang iduman o kuring dapat magpabakuna din sila. So readily available lang aton nga anti-rabies vaccine for humans, no, that is part naman ang aton nga probinsya sa 9 vaccination sites ng accredited animal by treatment center. Pero ang meron lang kita sa isa ka facility nga as of now, hindi pa siya functional. Na-defer ang function because of nidamit siya as COVID facility mo itong ating Surgeon General Hospital. But for now, tanan-tanan man natin nga mga animal bite cases kung binakater siya sa ating nga rural health units both in Upper Valley area kag Lower Valley area. Matud pa nga dili dali mawala ang rabies, apan pwede matud pa kini nga malikayan kung tanang individual pabakunahan ang mga binuhing hayop sama sa iro ug iring ug kung mamahimong responsible pet owners. Rona Mohemulta, Aim for a Better Life. Aim the Jensen Dream. Barug, Jensen.